Uy, kaya eh. Logan na galit. Di pag-ipagod. So medyo dili kay tanto nindot karon mga kado ang tempo no kay kuan lagi kaning unsay tawag ani murag kuan man nagkulyada karon. So gituyo lang dun nato siguro pag-ari diri kay atis na ay po lagi agi lang pud diri dili mingon nga gituyo adto diri. Kay dool naman sa ato ang gi kuan diri nagitrabaho nato na gamay din na sa may landing ba. So agi lang ta diri sad para atis makita pud ta sa kanindot pud lagi ning amara lagi no. Pero dili amara jud giari nato kundi kaning kuan gitawag nga historic landmark diri mismo sa Liloan kaning gitawag na Bagakay Point pa. May giari nato dili kaning kuan amara pero usa na pud lagi kay ang view deck ang view anis pud sa amara lagi nindot pud lagi so mao re usap pud na kaya kahatag mo pud og kanindot sa ato wala sa panan-aw nato. O kani nga subdivision po mga kado no so murag dili po nila gilalim kay mga pangdato man po ni nga subdivision so mao na kita dili ta maka kuha na sa ta tanaw lang sa ta kasi makita nato diri nga nindot lang diri mismo particular diri sa kuan kaning diri sa Amara no or diri sa Bagakay Point. Ang nindot po diri mga kado no makita ninyo kani nga area diri no kay kuan ni nay makakahuyan po diri so gikan din ha sa may kuan gikan diri guys aking gitumban okay gitindugan so mga almost mga 50 meters siguro so naa na ang Bagakay Point diri tapos kani nga area diri mao nang shaded area nay makakahuyan diri pwede mo diri mga kado kung maaari mo diri so pagdaalang mo siguro og tent ba kay para atis na may mga kahoy diri bugkos ra ninyo ang kuan marang katin kay di mamo sa dahon diri kay kani murag owned by government man so murag ilaha jud nang i-preserve mga panindot pero pwede man sa siguro kay pwede man siguro diri mag-inom-inom no kay naa may gani mga botelya din ha sa mga mainom so kuan lang kanang si tawag ani kanang siguro murag kinang careful sa kadiri kay murag kabugon sa ka siguro diri kung pananglitan siguro mag naanay mga mag tent na kadiri nga kanang madagko nga tent so di na pwede siguro pero kung kanang magkuangkuan lang mga kado kanang mag sa tawag ani kaning magbutang kag buwa diha so pwede ra so kani nga area ha diri makita sa pod ninyo no so kani murag na sa taas nga area ha kay kuan man kanang mao lagi kaning area ha jud ni particular diri mismo sa kaning Bagakay is na azud sa bungtod ni so mao'y pinakataas-taas nga elevation diri mismo sa Amara kay ang Amara kung makita ninyo so kita sa entrance so exit entrance man so mutuyok bali mao naanay sa tunga kaning Bagakay Point so makita ninyo mga kado hari gino so mao na ang view sa Bagakay Point kung rare ka nakakapising diri sa loyo no so mao na siya so nindot jud kay diri murag lig-on jud ang pagkabuhat ana mga karon no kung ako'y pa kuno lang pa decide don grabe na pagkanindot ana murag basta mga tagagawas gani mo trabaho like mga Espanyol man siguro nagtrabaho ani kay made of coral stone pa mangyapon na so mostly sa mga coral stone is mga Espanyol design ang pagka-design po niya nindot pod kayo so ma-appreciate yun nimo ang kanindot diri tan-aon so murag gi-preserve ni mismo sa Liloan proper kaning municipality of Liloan na kani moy historic landmark naa jud nakapatek jud na sa Google mga kado kaning historic landmark diri mismo sa kuan kaning Bagakay Point so nindot kana makita ninyo so klaro na kay diri makita ninyo og ang iya pog kuan mga kado kanang kuan diri kana nagpalibot nga area ma-feel jud nimo nga murag hamugaway then presko jud kayo kinaus taas gani kay murag dito sa ubos-ubos murag wa may hangin pag diri sa taas-taas na naanay hangin grabe nakahangin diri kita bungtod man okay murag gituyo ni sige bali mga kado nga kita sa kanang naglawig bitaw labi ka kadtong mga Espanyol sa una nga kani naanay jud na kuan diri kanang lungsod or naay kuan kanang murag kuanan bungtod ba so mao ni timananan siguro sa mga pagkahangin so ari ta sa dool ni mga kato kita ninyo
diri lang sa loyo na bali ni ang hagdanan naa din ni sa rear nga side. Sa rear nga side na ang hagdanan pa dito sa tubangan. Kita ninyo no, so mao na ang din na sa taas kanang murag almost mga 4 meters no ang height din na ay nakabutang din ha mga 1904, so murag 1904 ni establish na ay mabasa po nato din yung mga kadagdag Bagakay Point no, morning dito Major Lighthouse no, lot number 1023-038 Maritime Safety Improvement Project 1 loan page 102. So urgent rehabilitations of age to navigation facilities property of the Republic of the Philippines. Kana mga kadong mga nanakuan. So dili mingon nga masagdan di siya mga kadto i-renovate din permanente kay gi-preserve man eh. Although sa pagkaroon noon murag dili na jud na siya katanto gamit ka ng mga parola katong dool dun sa mga mag-agibita mga dagko mga barko. Pero kani kung gikan ka siguro sa Surigao or mauli gikan sa Surigao murag paagian ni maklaro ni kung makuha nang ang light bitaw. So but pasabot kani nga area ha mao ni ang Cebu City na kani. So makita dun ning area diri. Then ay office niya diri kana. Office na siya. Kana diha mao na ang mga amara kuan mga dato kay na mga kwartahan po diha nga mga area nga mga nang ibalay. Okay, murag grabe jud ka hangin diri mga kado kay plantada man. So hangin jud kayo. So ang ato kuan to kaning kuan gibutang lang nato diri no. Sakyanan ato ay guide nato ba. So naay po diri mga kadoma notice na ako diri nga kaning kuan diri wa nila putla. Kaning kahoy karting dako ang kahoy ni. Diri kay kung putlon ne pud doon kanang murag wa na sa view no. So magpabilin jud gyapon ni kani ni sila. So ang view na ara gyapon. Murag sipon-sipon maputaan ni. Dako dyan siya mga kado, almost mga 5 meters by 5 meters, hexagon lang ni. Hexagon ang iyahang kuan, ang iyahang platform. Hexagon. Then kani area diri, low na ni hawan-hawan ni diri. And tapos karon kita nimo na ay diri ilaha parola ng Bagakay Point. Diri oh. Kana. So nakabutang diri itinayo sa lupaing inilaan ni Gobernador General William Howard Taft. So Howard Taft no, sikat jud ni si Howard Taft no, sabihan ni Howard Taft, General Howard Taft ang 1904. So may taas na 72. Ay okay. Ang gitas-on din niya mga kadro kani makita ninyo 72 feet. Ang gitason ani nga height ba 72 feet. Then at nagbibigay liwanag na umaabot ng may 17 milyang dagat. Pakuyawa god. So grabe ang maabot di ay nani pagmusigan ning iyahang light diri sa taas mga kadro. Sumahog nag 17 milya, 17 miles sa dagat. Nagsisilbing gabay sa mga sasakyan no? So lagi parolalay dagat na naglalayag sa bukana ng hilagang silangan ng Cebu Harbor. Alright, so isa sa mga nilalabing parolang ng may mahalagang halimbawa ng arkitekturang Amerikano sa bansa, ipinahayag ng pambansang palatandaang makasaysayan 13 Agosto to 24, 2004. Okay. So muna kita nato no nga ang kuan day ani mga kadro. Siyempre kani gi-build man itong 1904. Then ang nag-build jud ani di ay kanang naghimo ani or nag-construct or nag-design ani or murag mo ay nag-create may utok pa ani ba naghimo ani si William Howard Taft.
ang nag-create ani kani nga parola kani si William Howard Taft. So ang purpose ani para at least ang mga maglalayag ba diri Cebu sa kanang Cebu Channel para makita ni niya. So makita na ang kuan nga mauna ang tibali murag Pasig na ba dire. So og ang gitas-on po ani siya mga kadog gibutang dito kuan 70 feet taas no. 70 feet ang gitas-on ani nga parola diri. So gibuild ini atong 1904 again kuan ako mo ang Bagakay Point no. Particular dis Katarman, Liloan, Cebu. So at least mga kado nakita ninyo no, ang ato vlog karong adlaw kundi nag-point jud ta sa usa ka historic landmark diri Cebu. Cebu City. Di lang sa Cebu kundi sa Cebu province tanan. Ato kutob sa maabot lang nato mga kado no. So far nindot naagian na nato sa kanindot diri no. Pagpunta sa sitwasyon diri karon bati lang ang tempo karon mga kado kay kuan man kanang grabe ka kuan ka unsa ni murag kauwan na jud. So mao na murag dali lang ta karon murag pila lang siguro ka minuto ang ato ang vlog karong adlaw para at least mapakita ko sa inyo ang kaanindot diri mismo sa Parola City. So once again this is Sidro 79 mga kadok. Salamat jud kay taon sa inyo pagtan-aw sa ato vlog karong adlaw. First vlog nato karon sa adlaw sa Domingo, pizza 5 no sa buwan sa Enero. So karong 2026 mao na permiro jud nato nga vlog no diri mismo sa Cebu. Okay, thank you for watching kay murag 101. Salamat kayo adto patasalain ng mga lugar no kutob sa maabot lang nato. So God bless you all.